Hello guys. Luto ko tilis manok guys oh. Tilis sa manok. Tilis sa manok. Adidas. Meron kong giluto nga tilis sa manok guys oh. Luto na ko nga tilis sa manok. Nara guys oh, mahami guys oh. Kamong sudan guys oh. Tilis manok, kamong sudan, kung banana. Til-til lang guys kay wa magikapalit sa unod. Mahal man. Til lang sa. Nga guys. Pero lat-anan balagi ay magkaon kay dilit anan na. Di ka kakaon. Gahit man. Bye guys.